Mayong buntag mga kaigsuunan, ani na usab kita nining atong Metro Davao iniusang panimbahon. Paylo na kita sa atong mga hunahuna o kasing-kasing kung asa man kita sa atong panimalay o asa kita maga-view o maga-join ini nga ato nga pagsimba naot nga ang ato nga kasing-kasing mahisentro diha sa Ginoo. Salamat sa matag-usa nga naga-join ini karon o giabi-abi ang tanan naman kita dinhi sa Davao, sa uban nga mga dapit sa Pilipinas ug bisan pa dito sa laing mga kanasuran. Salamat sa ato nga mapadayunon nga pagsimba bisan pa niini nga wala kitay face to face apan sa gihapon ang balang espiritu nagapakig-uban niining atong panimbahon karon. Taylo na kita og ang Dios magapanalangin kita kanatong tanan atong samtang ato nga paminawon ang pasiunang poni. Manindo kita alang sa tawag sa pagsimba. Batonin ninyo kini nga pangunahuna nga usab ni Kristo Jesus. Bisan ang kinaiya sa Dios anak niya, wala niya ang iyang pagkatuong sa Dios. Kundili, gipakaubos niya ang iyang kaugalingon pinaagi sa pagsulob sa kinaiya sa usa ka ulipon. Nagpakatao siya sama sa mga tao. Sa tinamang nahimo siya sa tao, ipaubos niya ang iyang kaugalingon, pinaagi sa pagtuman sa Dios, hangtod sa kamatayon dito sa krus. Tungod niini, gipasidunggan siya sa Dios ug gihatagan og gahom nga labaw sa tanang mga gahom. Aron ang tanan nga anaa sa langit ug sa yuta, bisan ang anaa sa ibalong sa yuta, mangluhod o musimba kaniya. Ug ang tanan mo ila nga si Kristo mao ang Ginoo ug pinaagi niini madayon ang Dios nga Amahan. Sa Dios ang himaya kay ugma siya silog gibayran niya magaginabuhi kita sa dayon dayon ta si Jesus pasidunggan siya dayon ta si Jesus magbalipayon ta ang dalan siya ngadto sa sa Diyos sa mga magtuo ang makasasala pasayon niya sa tag na gayud nga mo saling
siyang ato sa amahan, siya himayaon kay gamhanan man. Ang atong kalipay na kang Jesus, na nagbuhat sa mga dagkong utang. Apan ang kalipay ng tinitugnan, mao ang pagbalik sa ginuta. Naigunda si Jesus, pasidunggan siya. Naigunda si Jesus, magmalipayon ta. Ang dalan siyang ato sa amahan, siya himayaon kay gamhanan man. O Diyos nga among langitong amahan, nagkapasalamat kami kanimo nining takna nga imong gihatag kanamo aron kami makasimba kanimo diha sa espiritu ug sa kamatuhuran. Salamat Ginoo nga pinaagi niini nga online worship, pinaagi niini nga virtual worship, Lord. Makahimo gihapon kami sa pagsimba kanimo Ginoo. Bisan pa nga ang uban nga mga kasimbahanan, ang uban nga mga pamilya, ang uban nga mga anak nimo Ginoo, wala nakapahigayon sa face-to-face nga worship. Apan salamat Lord sa gasa sa teknolohiya nga nakahimo gihapon kami sa pagsimba kanimo diha sa espiritu ug sa kamatuoran. Duawa ug panalangin ang imong mga katawhan nga naa sa ilang pinuy-anan, anaa sa ilang trabahoan, o sa bisan asa sila nga dapit karon nagasimba Lord. Among gipangayo nga ikaw panalangin kanila pinaagi sa imong balaang espiritu. Takos ka nga mudawat sa tanan nga dungog ug himaya tungod kay ikaw ang Dios nga matinumanon, ang Dios nga kanunay nagauban kanamo bisan taliwala niining kalisdanan. Ginoo, ihalad namo ang among kinabuhi nga na kanimo. Apil kini niini nga pagsimba Lord, amo kining ihalad nga na kanimo alang sa imong dungog ug kahimayaan. Mao kini among pagampo pinaagi kang Kristo Jesus na among Ginoo higala ug manluluwas. Amen. Maigsoon ang atong pamaladong karong adlaw kung ikutlo sa unang Korinto kapitulo 15 bersikulo 1 hangtod sa 8. Maigsoon kinumduman ko kamo sa maayong balita nga giwali ko kaninyo. Gidawat ninyo kini o gibarugan ninyo ang inyong pagtuo. Mao kini ang maayong balita, ang mensahe nga akong giwali kaninyo. Maluwas kamo pinagi sa maayong balita, kung magpabilin kamo niini nga malikon, gawas kon takhaw lamang ang inyong pagtuo. Gitudlo ko kaninyo ang akong nadawat nga mahinungdanon kayo. Kini mao nga si Kristo namatay alang sa atong mga sala, sumala sa nisulat sa kasulatan. Gilubong siya o sa katulong nga adlaw, gibanhaw, sumala sa nasulat sa kasulatan. Nagpakita siya kang Pedro, ug unya ngadto sa napulog duha ka mga apostoles. Unya, sa usa ka higayon nagpakita siya ngadto sa kapin kalima kadto sa iyang mga sumusunod ug kadaghanan kanila buhi pa. Unya nagpakita siya kang Santiago o sa tanang mga apostoles. Sa katapusan, nagpakita, usab siya kanako, bisan tod ako, sama sa usa ka na tao, sarili husto na panahon. Ang Diyos ang nahon na siyang pulong, mamanako kini pataluhog. There's a spring
Isip pagtimbaya sa mga kasimbahanan, sa ngalan sa Diocese Karantian, kami nagpasalamat sa inyong pag-imbita ka na mo ang mahimong kabahin sa mga programa o pagtulunan na akong halindon diya sa paghirusa sa mga kasimbahanan din sa siyudad sa Davao. Ang uluhan sa ato ang topic, ang uluhan sa itong pagpamalandong karon, lulahan kani o ang mises pagkabanhaw ni Jesus o ang adlaw-adlaw na pagkinabuhi sa mga Kristohanon. Isip ko sa ka public servant, ako nang naabot ang mga lugar na diin nakig-uban ako sa mga tao nga di nako kaila o natuan ako ang mga lugar na diin bago ka nako ang maong palanawon. Niya na mas maayo yun na kita makiguban sa itong isig ka mga magtotoo o isig ka mga kasimbahanan o isig kalawas kaysa makiguban ka sa mga tao na magkinto kita o kabot o mga panguna-una nga dili angayan nato nga mahuna-huna diha sa mga kahimtang. Kini mga butana maglangkob diha sa atong paghulma sa atong mga kinaiya nga diin atong nabuhat sa matag adlaw ang atong routinary work nga nabuhat nato sa pipila ka mga panahon sa usa ka adlaw mamahimong usa ka mga patukuranan nga diin kita magabuhat og desisyon nga diin kita magbase niini kung unsa nga ato ang mga reaksyon sa mga butang nga atong mahiyagyan sa atong kinabuhi o magbase diin kini nga posible kita malipay o maghatag ba kini kuno nato og dako og halawom nga mga kabulanan. Ganong isulti ko man kini kaninyo. Kaya usahay kita mga igsoon murispan o buriat sa mga butang na ang tao nga sama nato nagabuhat sa mga gihapon nga pamagi. Wala ba kita natingala usayan ba kita nga ang mga butang atong gibuhat sa matag adlaw nakapikto kanato o nakapikto sa ubang tao. Kada adlaw aduna kita yung mga sitwasyon nga diin atong gitagaan o pagpadayan o atong gisabot ang mga sitwasyon o niini isip usa ka gimugna sa Dios diha siyang imahe ang tao wala naga-interpret sa iyang kinabuhi sa iyang nakita ang mga kamatuoran kundili ang tao nag-react sa iyang kinabuhi sumala sa iyang na-experience sa mga kamatuoran na iyang nakita. Sa rito pa kami sa nagbaktas mi padong sa Bitan o sa Sitio Butay. Lusi kami ato kabuok. Pareho kaming sitwasyon pero kung imong makita nagkalain-lain ang among obserbasyon. Pag-abutan mo sa lugar diin ang mga dato o mga tao nga wala gani nakatamak og grade 1 o kinder. Ang akong gisulti mo ni nagkinahanglan gyud og edukasyon ang mga tao dinhi aron po sila mawahimong makaambit sa panalangin sa Dios diha sa hisgutamang edukasyon. Pero uban po nag-iyon nga nanong diri po sila namuyo maputing layo ako ni. So kung atong tanawon pipila ka mga tao ang na-expose sa usa ka sitwasyon sa samang lugar sa samang panahon pero lain-lain ang atong interpretasyon sa matag sitwasyon nga atong nagyan diha sa atong kinabuhi. Mga igsoon, ang tanan naningkamot nga iyang pagpuyo sa kalibutan mamahimong significant. Ang tanan naningkamot nga sila magpuyo nga matarong. Ang tanan naningkamot nga sila nagalaom sa usa ka butang nga diin maghatag kanila og kasiguruhan. Ang tanan gusto maniguro nga sila nagpuyo
sa tama nga pagpuyo. Nga sila nagpili sa tama nga pagpili. Nga sila o kita nakasabot sa misteryo sa kinabuhi. Ang tanan nagpuyo sa pagtuo. Ang matang Kristohanon dili sukwahi tungod kay ang Kristohanon nagpuyo sa pagtuo. Sama sa ubang tao na nagpuyo sa pagtuo. Ang nakalain sa Kristohanon mo na ang ilang pagtuo na patukod diha sa tinuod na pagtuo kay Hesus Kristo. Sa among pagbalik pauli sa Bitan IS, adunay usa ka principal na gingon, "Sir, do you believe in singularity?" Naalang niya wala kunoy evil and good. Usa lang yun. Good lang yun siya. Kay evil diya iya sa Diyos, kundi iya sa tao. Well, sabi ko sa kanya, it's your faith. Mauna imong pagtuo. So kung mo imong pagtuo, ang tanan gatuo. Kung atong tanaw maigsoon, kung atong paminawon, when you say you don't believe, it's the way you believe. Kung mingon ka nawa ka magtuo, mao ang imuhang pamaagi sa pagtuo. Kung atong tanawon mga igsoon, yun sa nato pagkabalo nga atong pagtuo tama. Yun sa nato pagsabot nga kita nagtuo sa tama nga pagtuo, nga kita nagpuyo dahil sa pagtuo. Sama nako. Yun sa nako pagtuo sa akong kaugalingon nga akong nakabot usa ka kamatuoran. Ang unang Korinto 15, dili pulong sa Dios, dili gihatag sa Dios ang dito masabtan ang kamatuoran. Dili kini siya impersonal theology, kung dili usa kini ka person nga teolohiya nga sa iyang kaugalingon wala matapos diha sa pagbatbat lamang, kundi ang unang Korinto 15 nagbatbat sa kamatuoran nga ang katapusan ng tanan mao ang kamaguhan sa kinabuhi. Ang unang Korinto o ang tibuok niya ang sulat nagpakita o nagpasalig o nagpasabot ka nato nga sa adlaw-adlaw nato nga pagpuyo kinahanglan natong makita ang kamatuoran sa maayong balita nga diha kang Hesus Kristo. Gani sa unang Korinto, klaro kayo giingon nga ang panghuna-una sa kalibutan ug ang panghuna-una sa Dios tataw kay nga makita sa kalibutan. Samantala nga ubang tao nagtan-aw sa panghuna-una sa kalibutan, ang mga Kristohanon gatutok sa maayong balita diha kang Kristo Jesus. Nganong si Paul nag-ingon man nga dunay duha ka tawo lang sa kalibutan nga atong makita. Ang unang tao mao nga ang mga tao nga diin nag-focus sa panghunahunang kalibutanon, kung saan pagkadato, kung saan pagka maayong tao, kung saan pagkaihila, kung saan pagkapapilar, kung saan paglambo sa ilang panimuyo, uban ng ilang mga katawhan. Apan ang Kristohanon nag-focus usab sa ilang kinabuhi diha sa pagpalapnag sa kamatuoran sa maayong balita diha kay Kristo. Usa kini ka maayong kalan-awon nga diin ang unang Korinto nagpasabot ka nato nga kita gayud magatuo sa maayong balita sa pagkabanhaw. Ngano kinahanglan ni Pablo nga i-remind ang Korinto? Ang pagtuo dili lamang kay atong ginahuna, dili lamang sa itong panghuna-huna, mga igsoon. Adunay tulo ka level sa pagtuo. Ang una, we know that Jesus Christ died on the cross, resurrected on the third day, and with that resurrection, we are afforded salvation by the Divine Father. Ang pagtuo nato niya mga igsoon has something to do with our life. Kinahanglan aduna siya impact, kinahanglan aduna siya pagpamatuod sa itong kinabuhi.
Kaya ang pagtuo dili lang kay sa atong panguna-una, kundili ay katuhang level mo kanang pagtuo nga naa sa affective. Ang pagbati sa presensya sa Dios diha sa matag usa, diha sa taga isig katiglawas. O nga ikatulo mao nga makita ang dagway sa Dios kanatong tanan. Mga igsoon, kining tulo ka level mo ay hinungdan nga si Pablo naghimatngon, magpahimatngon sa simbahan sa Corinto. Wala nawala kanila ang kamatuoran nga si Kristo namatay na banhaw o mikayab uban sa pagpanalangin sa Balang Espiritu kanila. Apan ang patukuranan sa mga panagisgot sa unang Corinto 15 mao nga gusto ni Pablo nga masabtan nga ang maayong balita o ang pagkabanhaw ni Kristo mao'y patukuranan sa tanan nga pagsabot kung unsang kinabuhi. Walay lain nga kahayag nga mahatag sa kinabuhi sa tao kundi ang maayong balita o pagkabanhaw ni Kristo. Diha sa atong kaminyon, diha sa atong pagmatuto sa atong mga anak, diha sa atong trabaho, diha sa atong mga finances, o sa tanang butang atong ginabuhat. Dili na to makita kung unsay kahulugan sa atong kinabuhi kung wala na to nasabtan ang maayong balita diha kang Kristo o ang iyang pagkabanhaw. Ang dahom sa pagkabanhaw ni Kristo maoy atong tan-awon aron kita magpabilin diha sa pagtuo kaniya sa sakto nga patukuranan. Kay kung wala na banhaw si Kristo, ang pulong Kristyanismo o salang sa mga filosofiya o salang sa mga theory na gihuptan karon sa mga philosopher sa kalibutan. Pero ang resurrection ni Kristo, ang pagkabanhaw ni Kristo changes everything. Mao kanay gusto makita ni Pablo sa mga simbahan sa Corinto. Ang atong simbahan karon mga igsoon gitayob apan gipahimangnuan kita kung kinsa kita kang Kristo, kung unsay atong nakuha diha kang Kristo Jesus, aron kita magpadayon sa pagbugtaw sa kinabuhi uban sa kamatuoran sa mayong balita o uban sa kamatuoran nga kita ang hinungdan nganong nabanaw si Kristo nga atong sala nabayran na gahapon karon ug ugma sa makausang higayon. Unless we believe on this truth, ang atong pagtuo kawam. Ang unang Corinto 15 nag-ingon na siya nagpakita kanato. Ang ngayon lamang makita usab nga Kristohanon karon makita si Kristo sa kinabuhi. Nganong kinahanglan man na i-remind nato kini tungod kay sa kadaghan natong ipanghuna-huna sa atong lihok buhat, sa kadaghan natong ipanghuna-huna sa atong trabahoan, sa kadaghan natong ginahuna kung saan nato pag matuto atong kabataan, ang atong karir, ang atong negosyo, usahay makalimot kita na kita giluwas na ni Kristo. O ang tawag na gospel and resurrection amnesia. Na amnesia kita sa kamatuoran na kita niluwas na sa miling nga dugo ni Kristo o nagpabilin kita sa atong abilidad o sa atong mga pamatasan na sokwahi sa Kristohanon nga patukuranan. Nganon si Pablo every now and then nag-remind man sa mga Kristohanon na marvelous man kaini nga mga panghitabo. Tanan na kabalo niini. Kitang tanan sa kabantiyan na kabalo niini. Kitang tanan isisipin na kabalo niini. Pero look at what is happening to us. Naapa kita karon sa tinuod na patukuranan na kita wala makalimot o kita wala maamnesia sa pagkabanhaw ni Kristo. Kita wala maamnesia sa mayong balita. Mga igsoon, ang pagkabanhaw ni Kristo mao ang kamatuoran na diin
Dili nato makalimtan nga ang pagkabanaw ni Kristo mo'y atong sukdanan sa atong pagtuo. Samantalang kitang tanan nag-iskot-iskot ini sa stress sa atong pagkinabuhi, sa daw-adlaw na itong paglakaw, nakalimot kita na adunay gihatag si Kristo kanato o kita aduna po'y kaparti kaniya. And that is His blood and our salvation. At sa certain time, kitang tanan na kinahanglan o pagkambyo sa itong pangunahuna aron atong masabtan pagmaayo ang hinungdan sa iyong pagkamatay o ang hinungdan sa iyong pagkabanaw. It means to change every single thing in our life so that we will not forget who we are. Kung atong nakita, usbon ako pagbasa, tuguti ako sa pagbasa. Ang gingon ni Pablo sa mga taga-Korinto, mga igsoon, pahinumduman ko kamo sa maayong balita. And this gospel has been preached over all the years, 2,000 years ago. Pero hantod karon adlaw, kitang tanan gipahimatnunan. The resurrection of Jesus Christ, kung ato gyud masabtan, mao nga ang kamaguan sa kinabuhi. Ang dili pagkalimot kung kinsa kita sa iyang panagway, kung unsay ato nakuha kaniya diha sa gugma sa Dios Amahan. Atong nalimtan usahay nga si Jesus gibuntog ang kamatayon aron kita makapatuloy kinabuhi nga walay katapusan o kinabuhi nga abundansya uman sa Dios Amahan. Kung wala nato kini nasabtan ang atong kinabuhi karon o gugma, walay kapuslan. Ang tanan nangandoy sa kinabuhi, ang tanan nangandoy og maayong pagkinabuhi. Apan kung wala nato kini nakita diha kang Kristo Jesus, ang atong pagpangita sa kinabuhi kawang lamang. Mga asawa, kung kamo nalipay sa iyong bana tungod kay sila naigugma kaninyo, o tungod kay sila adunay maayong trabaho, you enjoy it. Pero ayaw kalimot na dili ka na ang pinaka-importanteng butang sa kalibutan. Ang pinaka-importante mao na ikaw nasayod, kitang tanan nasayod, na kitang tanan gipakamatyan ni Jesucristo aron malubong atong sala o kita makadaon og maayong kinabuhi diha sa iyang pagkabanaw. Sa mga ginikanan nga naningkamot nga matutuo lang kaugalingon, mga anak, nang hinaot kita nga dili nato buhaton kini aron lamang kita ingon nga kita maayo nga mga ginikanan, aron lamang kita ingon nga ato mga anak tropeyo sa ato mga successes in life. Our children will not be happy on this kung dili ato silang dalon ngadto sa tinuod nga patukuranan nganong sila nahimong gasa gikan sa Dios nga nagkanato. Kung atong tanaw na igsoon, unsa kaha ang masulti sa mga anak kung ato silang disiplina tungod kay gusto lang nato maprotektahan ang atong identity. Unsa kay patingon sa bata kung mayon siya nga pagtarog eskwela dong kay pastor baya imong papa, o pagtarong eskwela dong kay supervisor ang imong papa. Ato silang ikuha katungod nga mahimong mulambo o motubo sumala sa iyang pagtubo. Ato silang ikuha katungod nga mahimong magmalig-on sa espiritu kamaturan. Ang atong career, dili kani nato makahatag og kinabuhi. Daghang mga professionals nga wadag trabaho karong pandemya. Tungod kay maghatag kanato kinabuhi, mao lamang ang maayong balita diha kang Kristo uban ang iyang gihatag kanato nga kaluwasan sa atong sala. Kining tanan, maging ginikanan man kita, maging asawa o bana, sa matag adlaw nato nga pagpuyo ning kalibutan, kinahanglan atong bation o atong sination ang kamatuoran sa mayong balita
o ang kamaturan sa iyong pagkabanhaw. Kay kung kita magsigig kabala ka maigsoon, buot ba kini nagpasabot nga wa tay giila ng Dios? Kung wala na to nailahan ng Dios, kung wala na to masinati ang kamatuoran sa mayong balita o iyong pagkabanhaw, nan mabalaka kag yun, kaya inusara ka man sa pagpasan sa cross sa kalibutan. Apan kung kita miila nga si Kristo mo ang ato ang pagkabanhaw, na siya nagpakamatay sa cross alang ka na to, nan dili kita angay babalaka. Ngayon, na ako'y nabasa about the Pati Al, nagingon siya, good budget will not start, a good financial statement will not start with a good budget. Good financial statement will start with the gospel. Why? Matod pa niya, una, kaya ang mayong balita nagpalingkawas kanimo sa love of money. Kung si Kristo atong itanaw, will do away from loving the money. Ikaduha, we will no longer love the world and its accomplishment. Dili na ta matingala o dili ta mahimong mainggit sa mga tao o sa ilang mga giposisyon sa kinabuhi. Na naa sila daghang yuta, na sila daghang sakyanan, na sila daghang buildings and all the like. Kay atong nasabtan na dili kita permanente sa kalibutan. Atong nasabtan ang kamatuoran nga kita gipakamatyan ni Kristo o siya nabanhaw alang kanatong tanan. Ang Dios adunay plano kanatong tanan. O kinahanglan natong mahibaluan o kinahanglan kita karong panahon na mapahimanuan kung kinsa kita o kung sa'y nadawat ka na to gikan kaniya. Dili ba ni maayo na talanaon? Dili ba ni maayo nga pagpanyumdom? Nga ingon ko, oy babi, giluwas kamaya ni Kristo. Gitagaan ka naman niya parte siyang kinabuhi o mo ka ng hamili nga dugo. Kay gihugasan na niya imong sala karon og maog sa katapusang panahon nga ikaw buhi ng imong kalibutan. Usa ka confession na kung tanan maigsoon o mo niyang kamatuoran. Nganong lisod man ka na to ang pagdawat sa kamatuoran. Dili na to madawat ang kamatuoran o ang maayong balita kung dili na to madawat ang dili maayong balita. We cannot appreciate the good news if we cannot determine and recognize the bad news. Kung sa may bad news, na ang tao dili makabuhat o maayo aron mahugasan ang iyang sala. Na ang tao dili makaresist ang temptation kung dili tungod sa gahom sa Dios diya sa pagkabanhaw ni Kristo o sa iyang pagkamatay diya sa krus. Na ang tao importante siyang talanawon. Na ang tao dili makasarang. Sige, tagbasa niya sa Bible, for everybody falls short the glory of God. This is the bad news. And we cannot appreciate the good news kung dili na ito madawat na kitang tanan makasasala. Na kitang tanan na ginahanglan o tabang sa kamatuoran sa mayong balita, na kitang tanan na ginahanglan sa pagkabanhaw ni Kristo. O kitang tanan dili angay maamnesia tungod kay kini mao ang patukuranan sa atong pagtuo. Atong tanawon ang uban kanato naay mga panispiya sa kinabuhi. Ang uban kanato nag-organize sa mga panghuna-huna, mga prinsipyo kung saan wala pag-respond sa kinabuhi, kung saan pag-deal sa mga problema sa kinabuhi. Nausahay mag-produce kini kalipay o kasubo. Kung atong gitawag atong kaugalingon nga magtotoo, ang pasabot ni Pablo niini mao nga mas importante ang maayong balita diha kang Kristo ang iyang pagkabanhaw nga mo'y patukuranan sa atong adlaw-adlaw nga pagkinabuhi kaysa atong ipiyal sa atong kaugalingon nga panghuna-huna kung unsaon nato pagsabot ang atong kinabuhi ni mong kalibutan.
ang pandemya. Kung atong tanaw ng pandemya, usa kini kapag pahinumdom ka nato, na kita mo balik sa atong tinuod nga pagtuo, na kita mo balik o mosabot diya sa atuang gituhuan nga manluluwas. Nga ang unang Korinto 15, usa ka pagpanayag lamang alang kanato karong adlaw na diin ang atong mga kaugalingon mapahinumduman kung kinsa kita alang kang Kristo Jesus, kung unsay ang gihatag kanato aron kita magpuyo nga managayaon uban sa Dios Amahan sa malabot nga mga adlaw. Ang unang Korinto 15 mo ay pinaka-importante nga rason ganon kita nahimong Kristohanon. Ang pinaka-importante nga mayon kita ay salamat ang akong adlaw karon maayo. Ay salamat ang akong simana karon mabungahon. Dili lang kay mingon ka nga ay salamat mabungahon karon ang akong adlaw kay walay pressure. Ang atong patukuranan sa pag-ingon nga atong kinabuhi nagmaluntaron o nagmayohon mao ang maayong balita o ang pagkabanaw ni Kristo Jesus. Unsa may buhat-buhaton nato ning tanan kaliwala ning pandemya kung wala kita nagtuo sa pagkabanaw pagkamatay ni Kristo Jesus dito sa cross. Dili kita dapat makabaton o amnesia sa pagtuo sa maong gospel. Tungod kay kita gipakamatyan na. Kita ang tanan na lungog na nato ang isa-isa ni Pablo sa unang Korinto 15, unang sa 18. O mao ni ang pinaka-importante nga mensahe. It talks about what God has done for you. Siya nagsulti kung sa'y gibuhat sa Diyos nimo. Wala siya nagyon kung sa'y imo mabuhat sa Diyos. Ang sa may gibuhat sa Diyos nato, sa Diyos Amahan. Gipadala niyang bugtong anak, namatay, o sa katalong adlaw, nabanaw, purposely to give us salvation, and purposely to give us the justification of our sins. Ang tanang reliyon mayon kaninyo nga na mabutan kayong pagkabuhaton para admitaron ka sa Diyos. Ang uban mayon nga kinahanglan ka mag-finance para ka maluwas. You cannot do nothing. You cannot even buy life. Wala tayong mabuhat na ang ngayon na itong buhaton aron kita matagaan o kaluwasan. Because salvation is of God and is made of God. Dila sa itong nabasa, atong makita ang talanawon na kitang tanan si Bobby na kinahanglan sa pag-admitar na siya makasasala. Aron akong ma-appreciate, akong ma-enjoy, akong masabtan nganong kinahanglan nakong sabton nganong si Kristo namatay sa cross o nganong siya nabanaw. Kanong adlaw I declare nga ako makasasala o ang unang prinsipyo nga ako nanginahanglan o tabang sa balang espiritu diha sa patukuranan sa bagong sa mayong balita o pagkabanaw ni Jesus. Okay, kaduha, nangilan kong tabang o wala pa ko mag-graduate sa pagkinahanglan o tabang gikan sa Dios pinagi kang Kristo Jesus. Atong tanawon nga atong kasing-kasing mo'y tinubdan sa atong mga lihok. So kung naman tayo change of mind, dapat na po tayo change of the heart. Kanang moingon ka nga, wamantan ako gituyo pagkasulti. Tinuod ka wala mo gituyo, di mo man ang isulti. Ang mas maayong na itong buhaton siguro mayon kita nga, forgive me sa akong nasulti. Ayaw ay alibay nga, wamantan ako gituyo, nakalitan lang ko. Kung dili mo yun kita isip Kristohanon, pasaylo ako sa akong nasulti. Abundance of the heart comes out from your mouth. Nagyon sa Panginoon man mo gituyo. So kitang tanan mo admitar nga kita makasasala aron atong masabtan ang lihok buhat sa Espiritu nga ang pagkamatay ni Kristo Jesus
alang sa kapasayloan sa itong mga sala ug ang iyang pagabanhaw mao ang pagtagana kanato og bag-o nga kinabuhi, eternal life. There is no more powerful intervention plan that God has given us. Ang Diyos mismo ang nagpasaylo kanato. Ang Diyos Ama mismo mo ay may kuha sa itong sala, gipatong sa abaga ni Kristo aron pagkamatya niya dito sa dako nga cross sa Kalbaryo. Dili kita miduol. Ang pait ni maigsuon nga, kung mayroon gani ang tao nga abab, kinahanglan ng tabang, murabag, na-insulto ka may no? Ang garbo ba? Ano kilala mong tabang? Ana renta? Pero ang kamatuoran, kung dili nato madawat ng mga bad news sa atong kinabuhi, dili nato masabtan nino si Kristo na matay sa cross o nabandaw sa tukadlaw. We need to enjoy the bad news in us. Ang bad news kita. So dili nato masabtan ang kabalaan sa maayong balita o pagkabanaw ni Kristo kung magpabilin kita diha sa denial stage nga kita mao ang bad news, nga kita mao hinungdan nga siya namatay sa cross, nga kita nanginahanglan og tabang sa matag adlaw natong paglawig ning kalibutan. O karon kad adlaw atong sigurohon nga kita midawat ang makasasala, nga kita midawat sa bad news, nga kita nakadawat sa grasya karong adlaw o kana ang grasya sa pagpahinumdum kanato, nga kita dili angay malimot nganong si Kristo gilangsang sa cross, namatay og gilubong ug nabanaw sa pitulo ka adlaw aron atong masinati ang tinuod natong pagtuo uban si Kristo diha sa Dios nga Amahan o diha usab uban kaniya natong luluwas. Magampo ta, balaan nga Dios ni takna sa adlaw nga imo kaming tigom sa virtual man nga pamaagi. Nagpasalamat kami o Dios nga diha ka apostol, sinulat ni Apostol Pablo, ikaw nagapahimangmo kanamo nga kami dili angay malimot sa hinungdan nga ikaw namatay gilumog na banhaw sa tulo ka adlaw. Buhata o Dios sa mga tagsa-tagsa ka kinabuhi, ang pagtumpag sa among mga garbo o ang pag-ila nga kami mo'y hinungdan ng tanan ang among ma-appreciate o among masabtan pag maayo sa among kinabuhi ang value sa imong kamatayon o ang value sa kaluwasan nga imong gihatag alang kanamo. Dalaygon ka o Diyos ni hapunon na kaming tanan sa tibok adlaw na among pagkinabuhi. Ikaw magamando o magauban ka namo. Salamat ng mong gasa sa kapahinomdom mo, God. Sa ngalan ni Kristo Jesus. Amen. Usahon na to nga mga kasing-kasing na huna sa atong pag-ampo. Kawang Diyos nga may gugmaon, Diyos nga gamhanan, matinagdanon sa imong mga katawhan. Ini nga takna magaduol kami kanimo uban sa pag-ila nga ikaw kauban namo pinagi sa imong balang espiritu. Nanimati sa among mga pag-ampo. Gampo kami o Diyos nga ikaw magapadayon sa pagpanalangin sa matag usa karon nga nag-usa sa among pagsimba kanimo. Bisan dili kami magkakit-anay, apan ana ikaw kauban sa matag usa kanila maingon man kanamo. Salamat Ginoo nga ikaw matinagdanon kanunay diha sa pagtubag sa among mga panginahanglan sa adlaw-adlaw. Bisan pa niining panahon sa pandemic, ikaw Ginoo gayud ang nagahatag og provision sa adlaw-adlaw namong panginahanglan. Sa among mapagkaon labaw sa tanan, ug sa imo Ginoo nga pagpanalangin sa among mga pangita sa nagkalahi-lahi nga mga paagi. Salamat o Dios nga ikaw matinud-anon sa matag usa kanamo ug dili ikaw gayud mubulag sa amo Ginoo nga kinabuhi. Ingon man nga kami gapadayon sa pag-aalagad kanimo kaliwala niining among kahimtang. Gampo kami ikaw magapadayon sa pagpanalangin niini nga ministeryo
sa Metro Davao hiniusang panimbahon na kini Ginoo maka palig-on sa matag usa taliwala nga dili kami magka kitanay sa naong ug naong apan ikaw Ginoo magabugkos kanamo pinaagi sa imong mga pulong ug sa imong presensya sa matag usa kanamo. Ikaw Ginoo ang Dios nga naghatag kanamo sa imo nga protection sa matag usa gikan niining balatian sa COVID-19. Ikaw ang Dios nga hatag kanamo sa kalinaw ug kalipay taliwala sa walay kasiguruhan nga kaugmaon gumikan niini nga pandemic pan sa gihapon ang imo nga grasya ug ang imo nga paglaom gumikan sa imong pagkabanhaw ang gahom niini nakahatag kanamo og dugang kalig-on ug kalipay sa pag-atubang sa bag-ong mga adlaw. Mahan, nagaampo kami nga ikaw magapanalangin sa matag kaiglesiyahan nga diin sa kanunay nagapadayon sa ministeryo diha sa panaglig-unay sa matag usa ka mga members niini ug labaw sa tanan ang pagpadayon diha sa misyonhong buhat alang sa pagpalapnag sa imong gugma ug kaluwasan sa matag usa. Nagampo sab kami Ginoo sa katilingban nga diin Ginoo kami anaa nga imo kami Ginoo nga pandungan sa imo nga gahom nga wala nay mabisan unsa pa nga kadaot nga magaabot diri sa amo nga mga barangay, sa amo nga syudad sa Davao City, sa ubang mga kasyudaran sa tibuok nga Pilipinas. Nagaampo kami nga ang imo nga proteksyon, ang imo nga gahom maanaa sa matag usa. Bisan pag Ginoo diha sa mga kaigsuonan namo nga na-infected sa COVID-19, among giampo nga ikaw magapanalangin kanila, magalig-on kanila aron maayo sila sa ilang balatian. Guban kanila among mga kaigsuonan, mga kaubanan sa pagtuo o bisan pa o Dios sa tanan nga mga katawhan nga dili namo kaila ikaw Ginoo magauban ug magapanalangin usab kanila. I-bless ang mga frontliners o God diya sa ilang nga pag-atiman sa mga masakiton kag Ginoo maga-protect usab kanila Ginoo tatagan mo sila extra strength og imo nga paghatag kanila Ginoo sa proteksyon ang ilang labaw sa tanan ang ilang gugma sa pag-alagad o Dios maanaa sa ilang kasing-kasing ang mga hospital sa tibuok nga nasod nagampo kami na sila Ginoo makabaton usab og dugang nga kalig-on ug dugang usab Ginoo nga provision aron Ginoo matustusan ang ila Ginoong panginahanglan sa pag-alagad sa mga adunay mga balatian. Gampo kami sa among nga gobyerno diha sa pagpadayon sa rollout sa COVID vaccine. Gampo kami Ginoo nga ikaw maga-provide sa tanan Ginoo nga panginahanglan pinansyal bisan pa sa mga katawhan nga adunay kasing-kasing nga motabang mga nasod nga adunay kapasidad nga mutabang o Dios. Nagaampo kami nga ikaw magahikap sa ilang mga kasing-kasing aron ang tanan Ginoo maabutan sa vaccine o mawala na Ginoo kining COVID-19 sa among nga nasod. Bisan pa sa uban nga mga kanasuran. Nagaampo kami Ginoo nga ikaw magapanalangin usab kanila sa pagpaningkamot sa ilang mga lideres sa ilang mga nasod. Said kami nga sa imong mga mata walay natago Ginoo, walay natabon diha kami. Nakikita ikaw sa tanan nga nagakahitabo. Nasayod kami nga ikaw sa imong panahon Ginoo adunay kaayuhan kining tanan ug kini makahatag og dugang nga pag-ila nga ikaw lamang ang Dios nga labing gamhanan ang nagabuhat sa langit ug sa yuta. Ang Dios nga nagahatag sa kaluwasan sa tanan nga moduol ug modawat sa among Ginoong Kristo nga among Dios ug maluluwas. Salamat sa gahom sa pagkabanhaw nga diin mao ang pinaka anindot nga nahitabo diha sa kinabuhi sa imong mga katawhan nga naghatag kanunay paglaom taliwala sa mga pagsulay ug sa kasakitan niini nga kinabuhi. Padayon ikaw Ginoo sa pagpanalangin bisan pa sa mga kaigsuonan nga adunay mga espesyal nga celebration niini nga semana
sa mga naga-birthdays, sa mga naga-saulog sa ilang mga wedding anniversaries, o sa uban pa Ginoo nga mga Thanksgiving celebration. Maga-bless ikaw kanila Ginoo, tagon sila kasing-kasing nga mapasalamaton. Bisan pa sa mga nagsubo tungod kay na adunay mga minahal sa kinabuhi nga mitaliwan na among gipangayo nga ikaw magahikap sa ilang mga kasing-kasing ug magapadayon sa comfort pinaagi sa imong resurrection. Salamat ining tanan o Dios, panalangini kami o padayon sa pagpakig-uban sa kinabuhi sa imong mga katawhan o Dios. Diha sa among mga mata sa pagtuo, makita na mo ikaw ug ang kahayag sa kinabuhi nga madulom tungod niining pandemic. Pagkabaton Ginoo og kalipay kahayag nga magpadayon kami sa among kinabuhi ug sa pag-alagad kanimo. Makini among mga pag-ampo, pagpasalamat sa ngalan sa Kristo nga nabuhi, nabanhaw. Amen. Usa himuon ta kanunay ang halad ngadto sa Dios pinaagi kang Hesus, mao kini ang halad sa pagdaig gikan sa mga ngabil nga nagsugid sa iyang ngalan. Ayaw kalimot pagbuhat sa maayo ug pagtinabangay kamo kay mao kini ang mga halad nga makapahimuot sa Dios. Atong ihalad ang atong mga ikapulo, mga pagpasalamat ug ato kining ihatod or manawag ta sa simbahan nga asa kita na miyembro aron nga makuha ang atong mga halad aron nga taliwala niining pandemic padayon gihapon ang ministeryo ug ang misyon sa atong Ginoo. Dios nga tinubdan sa tanang panalangin, gihalad namo ang among mga kinabuhi nga na kanimo. Apil niini ang among mga halad, ang among ikapulo ug mga pagpasalamat. Dawata o Dios kining among mga halad ug gamita alang sa imong katuyuan. Mao kini ang among pag-ampo pinaagi kang Kristo Jesus nga among Ginoo higala ug manluluwas. Amen. Padayon asab kita sa ato nga mga pahibalo sa iglesia, ini nga ako nga panimbahon karon atong gipasalamatan sa gihapon ang atong mga kaigsuonan nga padayon nga nagasuporta niini nga ato nga ministeryo, atong mga members nga ania nagapakiguban kanato ang atong mga members sa choir murag always na gyud ni ba
ang ato nga mga kaigsuonan gikan sa naglahi-lahi nga mga local churches nga mianhi diri aron pagtambong sa ato nga recording, sa ato nga pagsimba. Dahil kita sa pagpasalamat sa atong mga pangulo ni ining ato nga ministeryo, ang ato nga accompanies nga si Miss Erica Panutis sa gihapon tong pasalamatan ng iya nga makanunayon nga pagsuporta diha sa pakiguban ni ining atong panimbahon pinagi sa ato nga musika, ug ingon man ang ato nga worship director, ang pinakagwapo nato nga pastor nga si Reverend Melvin Ramoso. Uy. Og ang ato usab nga multimedia ministry director si Reverend Winsel De Holdi. Salamat kita. Inigbisan pa sa atong magwawali ang ato nga pinakakusgan nga evangelist didto sa UCCP Kabantian. Salamat ni Evangelist Bernabe M. Alikaya sa mga mensahe sa Ginoo nga iya nga gipaambit alang kanato karon. Dugang sab nato nga pahibalo sa sunod nga mga recording ni ining ato nga ministeryo sa May 7. So ato nga i-mark sa ato nga mga kalendar, ato nga mga recording aron nga mahanay ang ato nga pagpadayon ni nga ministeryo. Of course, magpasalamat kita sa atong mga supporters, ilabi na sa ato nga paniudto, ito nga pasalamatan ang ato nga mga supporters nga to dili magpaila, no? Ang Ginoo ray nakaila kanila. So God bless you sa inyong nga pag-support, o lipay mi tungod kay mabusog pod mi human ining atong panimbahon. Sa sunod na sab nga recording ko nga salamatan ang ato nga anonymous gihapon nga supporter gikan sa UCCP Catalunan Grande. Dili ra siya magpa-istorya pero always good siya naga-tan-aw o naga-join sa ato nga pagsimba dinhi sa Metro Davao hiniusang panimbahon. Salamat kaayo, God bless, o kanatong tanan nga naga-join ini nga pagsimba atong pasalamatan tungod kay ang ato nga Dios sa kanunay nagahiusa sa panalangin kanatong tanan. Kung ko maayo nga buntag kanato. Shana Mata
kay buhi ikaw Ginoo, kami walay kahadlok sa kaugmaon. Salamat sa imo nga paghatag kanamo og dugang kalig-on ug paglaom sa umaabot. Nga bisan pa taliwala nining tanan nga among mga kasinatian na ikaw nga nagalig-on kanamo ug nagagahom sa matag usa. Salamat sa matahom mga mensahe nga imong gipabati kanamo karon. Salamat Ginoo bisan pa sa kasinatian sa imong presensya. Niini nga semana na usab Dios nga kami makigatubang sa adlaw-adlaw namo nga mga buluhaton. Nagaampo kami nga ikaw magagahom ug magagiya kanamo labas sa tanan ang imong protection nga ihatag sa matag usa. Dalay gyud ikaw gibalik namo Ginoo tanang dungog himaya pagpasalamat tungod sa imong gugmag kaayo sa matag usa kanamo. Ug karon ang gugma sa atong Dios nga mahan nga walay paglubad nilandong sa pagkabalhin nagahatag sa iyang anak aron nga ihalad ngadto sa cross o makabaton og kaluwasan ang tanan nga mga katawhan. Ug atong sa atong Ginoong Kristo inahigugma kanatong tanan mihalad sa iyang kinabuhi alang kanato namatay ug nabanhaw nagahatag kanatong buhing paglaom. Ug ang gahom sa balang espiritu nga maoy nakig-uban nagagahom nagalipay nagasangkap kanatong tanan maanaa kanato karon ug hangtod sa kanturan. Amen ug amen.